Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa, Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh Day Adventist. Jesus is Our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kompletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit, sa makausapan niining takna, o Dios, sa gihapon kami nagpasalamat kanimo niining padayon nga kahigayunan sa pagpasabot sa mga binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Panalangini kini nga istasyon ug panalangini kini nga programa nga unta, o Dios, mahimo kining panalangin sa kalag sa tanang mga nagapaminaw din ang imong pulong nga ilang ginapamatian maghatag unta og kahayag sa ilang mga kalag. Tuguti nga sa dili pa musira ang kaluwasan ug sa dili ka pa mobalik, sila mahidangat diha sa imong tiilan sa pagsubay sa dalan sa pagpangalagad alang kanimo ug unya sila magsunod sa imong kabubuton. Salamat nga ikaw magpatalinghog, Ginoo. Panalangini kutob sa giabot sa bisan diin dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan. Ikaw, Ginoo, magapanalangin kanilang tanan. Sa pinasahi, tuguti nga imong hatagan og special nga pagtagad ang kadtong mga tawo nga naa sa ilang mga puloy-anan nga nagapaminaw karon. Tuguti, Ginoo, nga ikaw magaayo kanila, magapakita kag kahibulungan ug milagro alang kanila nga unta mamaayo sila sa ilang mga balatian. Daghang salamat, o Dios, sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among lauman ug tuohan nga among madawat tungod lang kang Kristo nga among manluluwas. Amen. Well, mga higala, sa makausapa, welcome, welcome, welcome dinhi sa atong programa, Jesus is Our Hope. Kini nga programa ginapasigdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Busa kami nagapasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Ang mga biktima may tungod niini nga ang mga membro gipatuo gyud nga ang gidili sa Ginoo ipakaon na tungod aning buhat Kapitulo 10. Busa aron nga mapamalandong ninyo kining mga butanga, ato ni nga hisgutan, no? Unya dili man ni mahurot sa pagkakaron, apan ugma sa gabi padayunan gihapon nato ni, bahala og murata og ud nga magkamang sa atong programa kaysa naman ato lang dali-dalion unya mahikawan ang pag-emphasize may tungod ni ining bahina. So dinhi sa buhat Kapitulo 10, usa ni sa mga gihimo sa kadaghanan nga ingno nato nga rason o katarungan nga lagi kuno ang gi dili sa Ginoo sa daang tugon gitugot na dinhi sa bag-ong tugon. So mauni ang ilang katarungan dinhi sa buhat, no, Kapitulo 10. Pero angay mo nga masayod, mga kaigsunan, nga ang buhat, no, nasulat kini siya sa mga 61 AD samtang ang pinadayag nasulat kini sa mga 96 AD, meaning nga dunay gintang nga 35 ka mga tuig. Unang nasulat ang buhat, unya ang katapusang nasulat nga libro mao ang pinadayag. So balikon ako ang buhat, libro sa buhat nasulat ni Apostol Lucas niadtong 61 AD, no? Og unya ang pinadayag nasulat kini sa niadtong 96 AD. So kung imong sutaon, adunay 35 ka mga tuig ang ilang gintang. Una ang buhat. Pero kung tinuod man nga ang tanang mga mananap gihinluan sa Ginoo sa pag-anhi ni Kristo, nganong nahitabo man nga ang katapusang libro sa Biblia nga mao ang Pinadayag, duna man gihapoy gideklarar nga mga mahugaw o duluntanan? Pamatii ra gud ninyo kining Pinadayag kapitulo 18 bersikulo 2, atong basahon. Nagingon dinhi, "Ug siya misinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, 'Nagun-ob, nagun-ob ang bantugang Babilonya! Nahimo na siyang puloy-anan sa mga yawa, taguanan sa tanang mahugawng espiritu, taguanan sa tanang langgam nga mahugaw ug duluntanan.'" Tanaw ha, naghisgot og mga langgam nga mga mahugaw ug mga duluntanan. Kung tinuod man nga gihinluan nas Ginoo, nganong nagmensyonar pa man nga dunay langgam nga mga mahugaw ug mga duluntanan? Nga kung atong basahon ang 14:2 og 3 sa Deuteronomio, ang Dios nagpili siya og mga katawhan, ug unya sa dihang nagpili siya katawhan, iyang giingnan ang iyang mga katawhan sumala sa Deuteronomio 14:3 nga dili ka magakaon sa bisan unsang mga butang nga duluntanan. Karon, kung atong basahon ang Pinadayag, naghisgot sa mga langgam nga mahugaw ug mga duluntanan. So kini nagpaila og nagpamatuod lamang nga ang kaugalingong haka-haka sa tao, ang kaugalingon nga mga huna-huna sa tao, dili gid mapasigo sa huna-huna diha sa Ginoo. So ato ra gud kuno kini nga basahon dinhi sumala sa Buhat 10. Nag-ingon, ako lang gid ni, amo lang gid ni nga kung ano dinhi himuon dinhi. Nag-ingon, "Ug didto sa Cesarea may usa ka lalaki nga ginganlan si Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhan, nga ginatawag nga panon nga Italyanhon. Siya mo'y usa ka taong masimbahon ug uban sa iyang tibuok panimalay. Siya mahadlokon sa Dios, naghatag og mga daghang limos ngadto sa mga tao ug nagampo kanunay sa Dios." So dinhi makita mo nga kining usa ka kapitan sa sundalo nga Italyanhon, si Kapitan Cornelio, makita mo ang ilang kahapsay og kamalipayon sa ilang pagpuyo kay matud pa dinhi masimbahon siya uban sa iyahang panimalay. Sa ato pa ang tibuok pamilya nahimong Diosnon, nagkahiusa sila diha sa Ginoo, ug ang record nga sila masimbahon sa Ginoo ug unya sila naghatag og daghang mga limos. Meaning nga ang pagpakilimos diha na ningdaan kaniadto hangtod karon nga naay magpakilimos. Sa pagsukod niining mga makililimos, kung duna bay tawo nga makamaong mohatag og limos, mao ni ang nahimo nga kasinatian ni Kapitan Cornelio nga maghatag siya og daghang mga limos. Nganong daghan man ang iyang ihatag? Tungod kay daghan man pud siya og inughatag. Unya nagingon ang 4, og siya mitutok kaniya uban sa nagingon dinhi sa 3, og sa may ikatulo ang takna sa hapon, iyang nakita sa tin-aw gayud diha sa panan-awon ang usa ka manulunda sa Dios nga misulod og miingon kaniya, "Cornelio." O, mao ni ang manulunda sa Ginoo kon anghel. Niingon, og siya mitutok kaniya uban sa kalisang ug miingon, "Unsa man unta, Senyor?" Og siya mitubag kaniya, "Ang imong mga pagampo ug mga paglimos misulbong sa itaas aron mahimong handumanan diha sa atubangan sa Dios." Timan-i nga nagtestimonya, nagpamatuod ang anghel o manlulunda nga sa iyang mga paghatag og limos, matud pa dinhi nga kimisulbong sa itaas aron mahimong handumanan diha sa atubangan sa Dios. Sa ato pa, bisan pa di ay lang sa paghatag lang nimo og limos ngadto sa imong isigkatawo, diha sa atubangan sa Ginoo nahimo na gyud kining bililhon, ug mao kini ang pamatuod sa manulunda ngadto kang Kapitan Cornelio. Unya nag-ingon sa 5, Ug karon magsugo kag mga tawo ngadto sa Joppe ug ipadala nganhi ang usa ka Simon nga ginganlag Pedro. Ha? Timan-i nga ipakuha ni adtong mga taong suguon ni Cornelio, ipakuha sa manulunda nga si Simon ginganlag Pedro, matud pa ipadala nganhi. Kung atong tan-awon gyud ang mga taong na nagdala sa pulong sa Ginoo, may mga panahon nga kinahanglanon ni anang lugara, ni anang dapita, ug unya paanhaon didto. Gihulagway na gyud ni nga daan sukad pa niadtong panahona. Nagingon sa 6, siya ana ang mag-abot ka sa kay Simon nga magpapanit kansang balay anaa ubay sa dagat. Og sa nakapahawa na ang manulunda nga nakigsulti kaniya, si Cornelio mitawag sa duha sa iyang mga binatunan ug usa ka masimbahong sundalo nga usa sa mga tig-alagad kaniya. So dinhi, kung imong tan-awon, duha niya ka mga sulugoon ug usa lang ka sundalo nga masimbahon pod sa Ginoo. Ug unya kining duha ka mga sulugoon, kay suguonon man ni, gipaubanan og usa ka sundalo ni Kapitan Cornelio. Unya nag-ingon sa 8, ug sa iya na silang nasuginlan sa tanan, sila iyang gipagikan ngadto sa Joppe. Kining dapit ni Joppe, tua didto nahimutang si Pedro. Nagingon sa 6, ug sa sunod nga adlaw, sa naglakaw pa sila, nagkahiduol na sa lungsod, si Pedro misaka sa atop sa balay sa may kaudtuhon aron sa pagampo. Samtang nagpadulong kadtong duha ka sulugoon ni Cornelio uban sa inonta sundalo nga nag-escort kanila, unya si Pedro, ano, misaka didto sa atop aron sa pagampo. Nagingon sa 10, og siya mibatig dakong kagutom ug nangandoy makaon. Ha? Apan samtang na naghikay pa sila niini, siya gipanawan. Samtang nanginahanglan si Pedro pagkaon kay gigutom man siya, ug unya sa nanaghikay pa ang iyang mga kaubanan, si Pedro, matud pa dinhi, gipanawan. Ang buot ipasabot, dunay iyang nakita. Pamatii ang 11, nagingon, ug iyang nakita ang langit nga inablihan. Tandaan ninyo ha, kung unsa gyud ning matanga sa panghuna-huna sa uban nga nagbasa ani, nganong niabot sa punto sa ilang huna-huna nga makaon o kaonon nila ang gidili sa Ginoo tungod ining mga kasaysayan dinhi. Nagingon, ug iyang nakita ang langit nga inablihan ug ang usa ka butang nga nagkanaog ingon sa usa ka dakong habol nga pinaagi sa upat niini ka mga kanto nga hiniktan, kini gitunton paingon sa yuta. Timan-i, higala, nga naabli ang langit. Sa pagkaabli sa langit na kay naabli man, nakita ni Apostol Pedro ang usa ka butang nga nagkanaog ingon sa usa ka dakong habol ug pinaagi sa upat niini ka mga kanto nga hiniktan, kini gitunton paingon sa yuta. Timan-i nga kining sama sa usa ka dakong habol, upat ka mga kanto, sama sa kalibutan, the four corners of the world, north, east, west and south. Kining usa ka dako nga habol, matud pa nga gitunton gikan sa langit paingon dinhi sa yuta. Unsay nian niini? Nagingon dinhi sa 12, sa sunod niini, diha ang tanang matang sa mga mananap nga tagupat og tiil ug mga nanagsaguyod sa yuta ug sa mga langgam sa kahanginan. Dinhi, tungod kay tanang matang sa mga mananap, mga tagupat og tiil, sa mga nanagsaguyod sa yuta ug sa mga langgam sa kahanginan. Mao nang nakita ni Pedro gikan sa langit gitunton. Ambot ning gipangkaon nila og nagagikan ba puna didto. Nag-ingon dinhi sa 13, ug miabot kaniya ang usa ka tingog nga nag-ingon, "Tumindog ka, Pedro, pag-ihaw ug kumaon ka." Pila ka tingog ang nadungog ni Pedro? Usa ka tingog. Ang tingog, "Tumindog, pag-ihaw ug kumaon ka." Nag-ingon sa 14, apan si Pedro miingon, Dili ko Ginoo kay wala pa gayud ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw." Timan-i nga sa nakita ning Pedro, natanaw niya nga ang tanang dito sa sulod, unsa man? Mahugaw. Oh, tanaw ha. Wa pud si Pedro dayon makuha niya sa ulhi, nasabtan na niya. Nagingon siya, apan si Pedro miingon, wa nga ningon, "Dili ko Ginoo kay wala pa gayud ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw." O, mao ni ang gisulti ni Pedro. Karon sa bersikulo 15 ato kuno ning basahon, nagingon, "Ug ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nagingon, 'Ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinloan na sa Dios.'" Karon ang kadaghanang mga magbabasa, wala kini padayuna kundili diha ra sa bersikulo 15. Unya dayon conclusion, tan-awa ra, gikaon na lagi, itugot na kay gihinloan na. Pero timan-i ha, sa ikaduha niabot ang tingog nga nagingon, matud pa ikaduha nga matud pa nga niabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nagingon, "Ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinloan na sa Dios." Dayon sila ingon, "Nahinloan na lagi, ipakaon na." Mao nay problema tungod kay og magbasa, magtuon sa Biblia, wala ba'y gitawag og contextual study? Walay textual study, walay theological study. Kana bang kinaugalingon lang nga konklusyon, awa na kaon na kay giingon man, ayaw nganlig mahugaw ang mga butang nga nahinloan na sa Dios. Pero ipadayon nato pagbasa, nagingon, "Ug kining mahitabo sa makatulo og sa kalit kadto gibira ngadto sa langit." Timan-i nga ang tingog nga nabati ni Pedro katulo, unya kalit man tong gibira sa langit. Kung ato gyud man di ay literalon, ha, asa may gisugo nga kaunon? Kadtong didto sa sulod sa habol, unya kalitong gibira sa langit. Unya kanang inyong gipangkaon na sulod na didto. Diin man na gikan? Kung ato gid tan-aw diri, sa tulo ka higayon nabati ni Pedro ang tingog. Unya kadto gibira paingon sa langit, kalit, no? Unya nag-ingon din 17, "Og samtang si Pedro nalibog pa sa iyang huna-huna kung unsa kaha ang kahulugan niadtong panan-awon nga iyang nakita." So meaning dili to siya literal, kun dili unsa man? Symbolical, kay gihuna-huna o gipamalandong pa man ni Apostol Pedro kung unsay kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita. Ang dako nga problema sa mga dietary law breaker kay way paghuna-huna o pagpamalandong, ha? Ngano man lahi sa kang Pedro, naghuna-huna siya, naglibog siya. Ang uban nga nagbasa wa maglibog. Nalabuan na gyud hinuos Pedro. Nagingon, samtang si Pedro naglibog pa sa iyang huna-huna kung unsa kaha ang kahulugan niadtong panan-awon nga iyang nakita. Meaning nga duna to'y kahulugan ang buot ipasabot kadtong iyang nakita. Unya nagyon, tan-awa ang mga tawo nga gisugo ni Cornelio na nagtindog og sa pultahan sa gawas, tapos sila masusi kung diin ang balay ni Simon. Ug sila nanawag sa pagpangutana kung nag-abot ba dito si Simon nga ginganlag Pedro. Og samtang si Pedro na malandong may tungod sa panan-awon, ang Espiritu miingon kaniya, "Tan-awa, anaay tulo ka tawo nga nangita kanimo." Nagsugod na og kalutaw, nagsugod na og katin-aw ang kahulugan sa panan-aw ni Apostol Pedro nga iyang gihuna-huna o gipamalandong ang kahulugan. Tungod kay ang tingog nga iyang nabati katulo ug ang mga tawo nga nangita kaniya tulo. Oh. Unya nag-ingon dinhi, matud pa, "Og samtang si Pedro na malandong may tungod sa panan-awon, ang Espiritu miingon kaniya, 'Tan-awa, anaay tulo ka tawo nangita kanimo. Tumindog ka ug umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon kay ako mao ang nagpaanhi kanila.'" Og si Pedro mikanaog ngadto sa mga tao ug miingon kanila, "Ako mao ang inyong gipangita." Mao ni ang giingon ni Pedro, "Ako mao ang inyong gipangita. Unsa bay hinungnan sa inyong pag-anhi?" Og sila mitubag kaniya, "Si Kapitan Cornelio nga usa ka taong matarong ug mahadlokon sa Dios nga mahitungod kaniya ang tibuok nasod sa mga Hudiyo aduna gani maayong pagpamatuod, gimanduan sa usa ka balaang manulunda sa pagpakuha kanimo ngadto sa balay og sa pagpatalinghog sa imong isulti kaniya." Og sila iyang gipasulod og gipaabot. Og sa pagkaugma siya mibangon og migikan uban kanila, og nanguyog kaniya ang pipila ka mga igsuong taga-Jope. Mao ni giubanan na pod si Apostol Pedro, no? Unya nag-ingon dinhi, no, ang maong bersikulo sunod. Og sa sunod nga adlaw sila nahiabot sa Cesarea, og si Cornelio nga nagpaabot kanila na nagpatigom sa iyang mga paryente ug suod nga mga higala. Tanawa ang senaryo samtang gipaabot ning Pedro nga moabot mobalik ang tutulo ka mga tawo nga iyang gisugo, gipahimuslan sad ni Cornelio nga iyang gitigom ang iyang suod nga mga paryente ug mga higala. Nagtigom na. So ubay-ubay na ang mga tao kay nagtigom man sila. Ug sa pagsulod ni Pedro sa balay, si Cornelio misugat sa pagdawat kaniya ug mihapa sa iyang tiilan ug misimba kaniya. So mao ning nahitabo, mihapa ug misimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro nga nagingon, "Tumindog ka, ako gayod usab tao." So kung atong tan-awon dinhi, wala mahiuyon sa kabubut-on sa Ginoo nga ang tao magsimba og tao. Ang problema kay kanang tao giila nimong tao, wa nimo ilhang Dios, unya imong gisimba, kabaliktaran na. So kung imong tan-aw dinhi, gipatindog ni Pedro si Cornelio nga misimba niya. Nagingon dinhi, ug sa nakigsulti siya kaniya, siya misulod didto ug iyang nakita ang daghang mga tao nga nagkatigom. Timan iha nga sa pagtan-aw ning Pedro didto, nakita niya ang daghang mga tao nga nagkatigom. Sa dihang nakita niya ang daghang mga tao nagkatigom, unsay iyang gisulti? Niingon, og siya miingon kanila, "Kamo nasayod na nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuluong. Apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw." Unsa inyong hunahuna ning pagkasultiha? Nga kadtong nakita ni Apostol Pedro didto ni atong habol nga mga mananap, nagrepresentar di ay kadto sa mga tao. Munang nag-ingon siya, "Gipahibalo kanako sa Dios nga wala di ay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o mga mahugaw." O karon atong balikan ang 15. Nagingon, og ang tingog miingon kaniya pag-usab sa ikaduha nga nagingon, "Ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinloan na sa Dios." So kadtong mga mananap nga nakita ni Pedro sa pananawon, nagrepresentar kadto sa mga tao sa nagkalain-laing mga lugar o dapit nga ang tao maoy gihinluan. Unya mo ingon na sad mo, "O Brad, mananap man na." Ay natural kay ang Ginoo nagamit man og mga pasumbingay, mga simbolo. Tan-awa ra gud ninyo ang Mateo 25, 31, 32 ug 33. Sa pagbalik ni Kristo, ang tao mabahin lang sa duha, karniro og kanding. Unya nag-ingon si Kristo sa Juan 10:16, "Ako adunay ubang mga karniro nga dili sakop ning toril, kinahanglan akong pagadtuan og pagamanduan." Busa makita mo nga ang mga mananap usa na sa gigamit sa Ginoong pasumbingay o simbolo. Busa didto sa panan-aw nakita ni Apostol Pedro, walay lama ni linya sa kahigayunan nga matinuod ang inyong gihunahuna nga ipakaon na ang gidili sa Ginoo, kay dili na mo'y gipasabot niining buhat Diyos. Ngayon si Pedro, "Gipahibalo kanako sa Dios." Nga wala diay tao nga akong pagaingnon nga mahugaw o dili binalaan. Busa kadtong nakita ni Apostol Pedro nagrepresentar kadto sa tao nga ang tao gibalaan o gihinloan. Kung atong basahon ra gud oh, kay mo ni apay akong mga kauban nga mopasabot dinhi sumala sa kinini ang Naunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 11. Pamatiin ninyo unsay gisulti dinhi. Nagingon, "Og kaniadto ang uban kaninyo mga ingon ini, apan kamo gihinloan na, kamo gibalaan na, kamo gimatarong na sa ngalan sa Ginoong Kristo ug diha sa Espiritu sa atong Dios." So munang nag-ingon si Apostol Pedro, gipahibalo ka nako sa Dios nga walay tao nga akong pag-ingog mahugaw og dili binalaan. Matud pa sa atong gibasa, kamo ingon niini kaniadto, apan karon ha gibalaan na, kamo nahinluan na o gimatarong na sa dugo ni Kristo. Busa bisan gamay wala ing katinuoran kanang inyong gihuna-huna nga ang tanang mga mananap gilimpyuhan sa pag-anhi ni Kristo, kay dili na mo'y tumong ang uga katuyuan ni Kristo nga ang mga mananap mo iyang limpyuhan, ginluan mo iyang balaanon. Well, higara dinhita sa kuan, dinhita nag urong usa sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 28. Ugma sa gabi ato ni nga padayunan sa paghisgot kining mga butanga. Well, sa dili pa si Pastor Merjon na anabay kuan diya sa atong monitor, Brother Levi. Okay, ato nakita, Brother John, ato ning tan-awon. Nakiguban nato karon si Brother Royal Tumakas. "I'm listening." Yapod si John Morales. "Good evening, Bro John Dehito. Galantaw ni sa FB." Ano nga sa itong basahon nga message niya sa atong cellphone. "Ayong gabi eh, Brad Libby, Brad John, Pastor Trana, Pastor Kabagi, always jud ko maminaw sa Jesus is Our Hope. Tagsara ko makatext, maatol walay signal diri sa Kambantog. Greet lang," okay. "Greet lang ko sa tanan ako nga maigsuon nga magpabilin sila sa kadasig sa pagtuo. Kay hapit na jud mabalik ang Ginoo. Manghinaot ko magpadayon ang inyong programa para jud makabalo na ang mga tao sa mensahe. God bless ninyo tanan diha, Brad Ben Beltrane." Salamat, Brother Ben, no? Sa imong text. Nga sa gikan kang Brother Kinsing Lagarisa, "Brother Mark, ayaw ni ana pagtuo kay way mabasa sa Biblia nga ang baboy na apil paghinlo sa dugo ni Kristo sa cross. Kinsing Lagarisa." Okay. Atong ibalik ang panahon ni Brother John alang kang Brother Merjon. Okay, Pastor, unsay imong ikadugang pa sa pagpatin-aw ining natin-awan na nila nga mga panghuna-huna may tungod ining Buhat 10, kay lagi kining Buhat 10 gigamit kini nga taming sa mga pangulo sa simbahan aron patuohon ang mga tao nga ang gidili sa Dios gikatugot na. Okay, daghang salamat, Brother John, no? Ug usab man mayong gabi eh, sa tanan nga nagapamati og nagasubaybay niini atong programa ug sa naabot sa atong pagsiblya niini nga kagabhion, mayong gabi eh. So ari ta sa Buhat 10, mga higala, mao gyud ni nga pirmi nga ginagamit gyud nila, labi na kay gusto man gyud siguro gyud ni sila mukaon og baboy o mga dinumtanan o na hapon na ilaha maning gigamit gyud, pero atong susihon ug atong tan-awon, wala gyud ni maghisgot ang mao nga kapitulo, ang tibuok nga istorya mahitungod sa pagkaon. Ug ato ganining susihon, sumala pa sa giingon ni Brother John nga ganina, naghisgot ni mahitungod sa usa ka kanini abitong pundok sa mga tao. Okay, sa una, Hudiyo ug Hintil. Ang mga Hintil ginaisip gina sila sa una nga mga hugaw. Gawas kay nagakaon sila og mga dulumtanan, nagabuhat pud sila og dulumtanan diha sa mata sa Ginoo. Karon, Gi pakitaan si Pedro kung atong basahon diri sa Buhat 10 nga gipa gusto gyud sa Ginoo nga pakuhaon siya dito, unya paihawon, unya pakaunon, kay gigutom lagi, pagkaon na lagi dayon ang nasulod. Okay, so ug atong basahon diha, mahitungod na siya kang Cornelius, ha? Ug ato ging sugdon diha sa uno, klaro man gyud ni kaayo, ha? Sa Buhat 10:1, ug didto sa Cesarea may usa ka lalaki nga ginganlan og si Cornelio, ha? Kapitan sa kasundaluhan, ha? Nga ginatawag nga panon nga Italyahanon. Siya usa ka tawo masimbahon og uban sa iyang tibuok nga panimalay. Di lang kay siya masimbahon, naghatag sa limos ngadto sa mga tao og maampuon sad siya sa Dios. Ug atong basahon diha sa dos. Hentil siya, dili siya Hudiyo, pero nagsimba siya sa Dios. Ato din ang pamatud-an diri sa 7. Nga naman, og sa nakapahawa na ang manulunda, buot pasabot, tungod sa iyang pagkamainampuon at tungod sa iyang pagsunod gyud sa Ginoo, naay naabot nga manulunda, unya naa siya gisugo. Okay. Og atong tan-awon sa pikas nga bahin, kibali ba og nagtan-aw tag salida ba? Sa ato pa, usa ra gyud ka tawo ang atong sundan gikan sa sinugdanan ngadto pa dong sa katapusan. Unya ang mga laing karakter di nato tan-awon og nangaunsa to sila. But pasabot sa scene 1 mo ni nahitabo. Okay? Gisugo ni Cornelius. Sa scene 2 naman pod, og atong tan-awon sa ikaduha nga bahin, si Pedro kay gigutom didto sa ibabaw. Okay, nagtanga-tanga, nagtangalan-tangla didto, unya na dadakong pananaw, dadakong habol o tilon nga natagak gikan sa langit paingon kaniya nga wala gyud mosagyad diha sa yuta. Nagisugo siya sa pagkuha, unya di man siya mukaon lagi kay pulos man kuno mahugaw, unya giingon ko nga nahinloan na. Mo to ikaduha nga scene. Unya pagkataod-taod na ay naabot. Bot pasabot dili dito siya ingon sa pagkaon, kundi para dito siya sa kini ang tao. Kibali ang Hudiyo ug ang Hentil kaniadto naa siya gitawag na tuog barrier. Okay ha? Naa siya barrier. Unya kato nga barrier gikuha to siya. Ha? Gikuha. Ngano man nahimo na siyang patas ba? Level na ang kinahanglan ang pagmensahe dili na lang, di lang pwede o di lang kutob des mga Hudiyo, kundi apil na pod ang mga Hentil. Kibali nahimo na siya nga level ang tanan. Oh, wala na'y pinalabi. Bisan pag atong subayon diha o at ato maning hisgutan ugma pagyod ni Kuya John. Ingon gali diha, wala na ing palabi ang Ginoo. Kibali patas na ang tanan. Okay ha? Dili to siya mahitungod sa pagkaon. Labi na aning mga naarabagay mga nalibog mahitungod niining pagkaon, atong klarohon. Kaning ilang gipatuo gyud nga tungod ni sa pagkaon, kini gitawag og tawhanon lamang. Okay? 15 sa Mateo. Okay? Og atong diri sa 9, 15 sa Mateo bersikulo 9. Ingon diri, doktrina nga kalagdaan og ginimo lamang og tawo. Bot pasabot higala, kung atong basahon ang Biblia og mga komentaryo sa Biblia, mahitungod na siya sa tao, dili na siya sa pagkaon. Kay kung na nahitabo pa mga higala nga kini ang makaon na ang mga gitawag nato og lungtanan, buot pasabot na ay pagbag-o sa kasuguan. Unya ang Ginoo nag-ingon mismo gani nga wala siya giusab sa kasuguan. Ha? Nung dumi, ang 1 Corinto 10:31. Busa kung magakaon kamo o magainom, buhata kini bisan unsa, buhata kini ninyo tanan aron sa paghimaya sa Dios. Buot pasabot kung mukaon ta og lungtanan, nakapahimaya din sa Dios, wala day na higala. Unya ang 1 Corinto 3:16-17 nag-ingon nga wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan ug kanang templo mao kamo. Kita daw ng templo ug ato ning sudlan og mga mangilad ug mga mahugaw, laglagon sa Dios ang mga mangilad. Unya naa man sa atoa nya kita may templo, laglagon sa Dios, ha? Kibali ang kasuguan sa Dios ug unsa man ganito wala giusab, labi na anang dietary law, ug naa man gani siya gituman ug naa man gani siya gipahunong katutong gitawag nato og ceremonial law mahitungod sa paghalad. Mao to'y gituman kay siya man ang katapusan nga halad, mao to'y ang gituman diha, ha? Pero wa siya giwala sa kasuguan, labi na niining. Usab po nining dietary law. Klaro, higala, ha. Ang mahitungod sa buhat Jis, wala na siya nagisgot mahitungod sa kining pagkaon kundi sa tao na siya. Akong ihatag ang panahon kang Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother Merjon. Ato sa ning basahon ang mga nag-view karong gabiona. Okay, ni ay tampo ni Brother Roel Tumakas, klaro og tin-aw nga si Apostol Pedro giagdas pagkaon, unya wala mukaon. Kamo mangaon nga wala agdaha. Unsa may tawag ninyo? Kamo na lang huna-huna ana. Okay. Niasad si Trish Jamin Hailey. Good evening to all. God bless us all. Niapod si Brother Bivel Masibag. Good evening sa inyo tulo, Brad Libs. O niya si Real Kababan. Mayong gabi ninyo diha, Kuya John, Kuya Levi, o Brother Merjon. Sa mayong gabi idong Real. Niapod si Sister Rose Balag sa Bohol ni. Mayong gabi ni Mister. Niapod si Wilfredo Cañete. Love this. Okay, thank you, no? Padayon ta, higala, sa pagtuki sa pangutanang gipadangat dinhi sa atong tulumanon. So niya taron sa paghisgot mahitungod sa buhat Jis, kanang pulong nga gihinloan na tungod kay mao ni ang common nga gigamit sa atong mga kahigalaan nga gakaon na sa mga giingon nga mga mahugaw gidili sama sa baboy nga gisgutan diha sa Levitico Kapitulo 11. So para nila gitugot na dinhi sa buhat Jis ang gidili sa Ginoo. So kung atong hinumduman, mga higala, nalakbitan nato sa labay nato nga paghisgot nga sa Biblia wa magkasumpaki. Wa magkasumpaki. Unya kinahanglan sab nga atong tun-an ang Biblia kanang honestly nga pagtuon o pagpasabot ba. Kay sa Biblia naa man goy symbolical, naa say literal. Ang literal, aw siyempre, literal gyud na nga pagsabot. O yung symbolic na, symbolical gay naibot ipasabot ana. Oh, sama pananglitan. Dahil sa Biblia, pwede daghana kayong mga simbolo nga gigamit, mga kahigalaan. Kung maghisgot ta og maninap, diha sa Mateo 25, commonly kadaghan nato na nadungog. Nagingon si Ginoo nga sa iya unyang pag-anhi, ang mga karnero pagapinigon sa iyang tuo ug ang mga kanding pinigon siyang wala. Alang sa mga karnero, magaingon siya nga panunda ninyo ang ginharian nga giandam alang kaninyo sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Buot pasabot, ang karnero maoy dalhon pasudlo dito sa langit. Alang sa mga kanding, adto sa impierno kay giandam para sa mga kanding. Kana nga pagkasulti, higala, symbolic na, symbolical na. Kay kung literal ni mo na, nasayop gyud ta kaayo. Nga naman, kung atong literalon pagsabot, nagpasabot ba di ay nga kanang mga karnero naa sa bakante mao na ang dalhon ngadtong langit? Kay literal man. O niya nagpasabot ba nga kanang mga kanding naa sa bakante mao na sunugono sa impierno sa alas katapusan? So kanang kanding ug karnero nga imong makita diya sa gisulti sa Mateo 25, nagsimbolo na nga ang mga karnero nagsimbolo sa mga matarong nga gisaarag kaluwasan nga panunda ninyo ang ginharian giandam alang kaninyo. Kanang kanding nga giabog padong sa impierno nagsimbolo na sa mga daotan. Duha lang kabahin ang mga tao sa pagbalik ni Hesus: matarong ug daotan, nagsimbolo sa karnero ug sa kanding. Symbolic na. Pero sayupa gyud nato kung ato nang sabton og literal. Diha sa Daniel 7 o, nay upat ka mananap dihang gisgutan. Leon na ipako sa agila, ang ikaduha, uso, nagtangag og bukog nga tulo ka bukog nga gusok siyang baba. Ang ikatulong mananap, leopardo. Nga may upat ka mga ulo ug upat ka mga pako. Ang katapusang maningap, wa nanganli, gidescribe lang kinaya, magbangis, makalisang, makahadlok, kusgan kaayo. Ang ngipon puthaw, may 10 ka sungay. Unya may minggimaw nga ika-11ng sungay nga gamay na ganamog dako. May mata sa tao, may baba sa tao, may hunahuna sa tao. Kini siya, unsa maning maninapa? Symbolic ni, nagsimbolo na. Kung tanaw nimo ang Daniel 7:17, ang upat ka mga dagkong manap nakita ni Daniel, nagkahulugan kini sa mga ginharian nga manindog sa kalibutan o sa mga hari nga motindog ng kalibutan. Unang ginharian, Babylon. Ikaduha, ang Medo-Persia. Ang katong leopardo ng simbolo sa Greece. Kanyang hari sa Greece, si Alexander the Great. Ikaupat ginharian, mabangis, makahadlok, nagsimbolo sa Roman Empire ng hari si Julius Caesar. Kini mga tawhana, tagsara at tagurharay tiil. Oh, pero may nga upat ang tiil. Symbolic, nagsimbolog tao, mga higala. Muna diya sa Biblia, kung ang symbolical, sabto ni mo literal, sayop ka. Sa Buhat Kapitulo 10, symbolic po na siya. Kay naay buot ipasabot sa Ginoo ngadto kang San Pedro nga wa niya masabti. So gitagaan siya og panan-awon nga kadtong mga mananap nga tagup-at og tiil, mga dulungdanan nga gikarga nito sa habol, nagsimbolo to sa nagkalain-laing rasa sa mga tao sa kalibutan nga dili mga Hudiyo, nga giisip sa mga Hudiyo nga dili balaan nga mga tao, mga mahugaw nga klases mga tao. So mo na gipasabot diha. Pero atang higala, ugma atong ipadayon ang paghisgot ni mahina. Okay, sa di pa nato hingpit tapuson ang ato nga tulumanon. Nia ang atong theme song. Mga higala, magampo kita. Dalangpanan ug makagagahom nga Dios, salamat sa kalampusan. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang Maayong Balita og Jesus is Our Hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.